Quick ka. Ano na si Ate Chichi, natulog ka. Wala na lang ako ni Anhe. Anas si Bibing gani ha. Asa man si Say kay maato mi og SM kay magdula-dula mi kay naayang mga amiga dito katong kahapon nagundak-undak sa balon nga. Anak ko nga natulog kay gikapoy man siya ingon siya. Nganong sayo po kayo ka natulog? Wala na lang ni lakaw na lang sa Bibing. Duka man gud kayo ka no? Ano na sa Bibing? Sige, dili na lang ako kuyugon sa Say kay gikapoy man ka siya. Di na lang siya makaato sa kuan SM magdula-dula. Ujod. Kailan nanta ko rin nga dali na? Ay, nasa na si Sinak. Yung Sinak nga. Ay na lang to si Saysay. Oh. Yato ka sa mga amiga? Oh. Tumi, atong mga amiga rin. Nga tumi sa balon. Sa Jollibee. Oh, nga ako ba mi sa Jollibee? So saya nga ato oy. Dot unta ka ito. Super kaayo kanindot. Hindatunta ko ito. Mubalik din unta ka dito? Oh, balik ko nga. Nga ngano day ito nga natulog ani kag sayo? Ano natulog man sa kag sayo? Yung nanetik ka nga. Ayaw sa lakaw kay. Kulata ko dato sa balay ni Ambok. Dayon? Una, ninglakaw dito. Aswa, magod ka nagsulti na ako. Nada. Ulang man may dato sa balay ni Ambok. Nya, wala mo ko kabalo nga. Kuan di ay. Kapoy day kag dulhog. Asa day kag gikan day nganong dulhog man ka? Katong pagtog ni Nak ba kay akong ging na bata na diha kay mua eto tangan si Unya? Nya, kape kayo lakaw diyan to kaanan ko ni tog Kapoy di ay nga dali wala mo nagsakay og jeep. wala Ano sa pukanak oy? Wala ni mo nagisakay og jeep. sinak. Nagtakas si pagani mo. wala oy nag-jeep me Nag-jeep di ay mo. oh Gikan sa imo. Pero mapait ka anak. Pero pag abot diha na naog mo nagtungas mo. oh Mo nang nakakapoy nimo. oh Kapoy nga, lingaw kay dito sa balon. Sa kaoy, wakod kay klaro. Sulti ang takadaan. Nagtaksi pa dyan si Auntie Bibing padung sa SM. Oh, So saya nga oy. Super kanindot. Nya saon man nato ni Ron. wala lang magkuyog ta plato ko mumata ko ha Ay, tanaw na to sinak. Sinak ko. Sa pulis. Tiksi daan sa Ate Bibing. Lakay number ni Ate Bibing. Kung asa man mo cellphone na. bilhin dito sa kong balay Sa pud ka, oy. Wapod kay klaro, oy. nakabilin sa balay ni Nak Ay, saan na ito nagpag-text, Ron? Saan man na ito pag-atog na? Wala man kay cellphone. Di raman na siya. Okay raman niya. Di man tong SM Ate Bibing. Okay ra nimo? Dili. Gusto kayo ka matog SM? Wa na ma. Kanay mong payong mabalik jud na ron. Sige siya. Ay, lagi katog. Ato na to siya ang tibibig. Kim, ato to SM. Maduta tulong. Uy, anak na ko. Ay, lagi katog ba?